Hi guys, taob na pud kay nga mo guys oh. Sulod na sa dangdagat sa mo guys. Diri agi guys oh, gaming pultahan. Awa na. Basta mo dako gani ang dagat guys, moabot diri sa karsada. Mao na siya guys no. Misilhi-silhigan din taon ako ang sagbot anak guys. Kaya tanawa ang dagat guys. Pasulod na siya sa moa. Then diri sa gawas, gaway sa mong tindahan dara guys hapit na jud siya mosulod sa ako ang tindahan guys. Awang mga estudyante guys oh. Hello itang guys sila no. Ingon ani ni siya guys amo ang lugar. Naatod mi sa karsada pero inigtaob niya guys is mosulod jud diri sa karsada ang mosulod jud sa karsada ang dagat guys no. Ano siya ang mga estudyante padulong na pauli sa ila. Ang uban nga bata gipangbaba na lang guys. Maana siya no. Yun ani ang sitwasyon sa moa guys. If mudako ang dagat, mo action sulod sa ako ang tindahan kay naman ko dapin sa karsada guys. Mauna siya. Thank you for watching guys. See you my next video. Salamat sa iyong suporta. Bye bye.